pag-ampo sa pagtulong. Labing makagahom na Amahan, salamat sa pagkuyog ni mo kanako karong adlaw. Salamat sa mabungahong adlaw ug labaw sa tanan ang imong paghatag kanako ug mga giya ug sa imong pagpanalipod kanako. Sa akong pagtrabaho ug sa akong pagpaningkamot alang sa akong pamilya. Amahan, ikaw ang akong kusog sa akong mga mabugat nga trabaho. Lord, sa akong pagkatulog, hinaot nga imo akong bantayan, lakip na akong pamilya, ang kapikas akong kinabuhi ug akong mga anak. Salamat usab Lord, aduna kami puloy-anan, diin ikaw ang ipahiluna. Salamat sa among mga pagkaon nga among gisaluhan kaganina. Salamat Amahan sa maaliwalas na panahon. Ug salamat sa tanan nga aduna kami komportable nga tulganan. Lord, amo itugyan kanimo ang among pagsalig. Nga imo kaming bantayan tibuok gabii sa among pagkatulog, nga makamata kami sa sunod adlaw nga magmalipayon. Amen.